dako ni pambot ni Papa. Kay luoy na kaayo ba? Dagan na kay tapak. Para kay hapit naman gun ang pasgugod. Nangarap ko ba na inigpas ko makakuha na po si Papa. Magsilpi pa ba ni? What? Masig, moabot ni siya glawad. Dasmagan sa isa ka isda na gamay. Bungkag yun, iba? Bungkag, uy! Dagana ko'y tapak, no? Dagana yung katapak mo, rag. Madlok na yung kuha ng pambutan ni kay gamatoy pa yung kaayo. Dagana pod kaayo tapak, gabok na pod kaayo. Sus! Muabot pa pa kanina pila ka tuig. Murag ligon-ligon pa ni ang katig pero ang kani gabok na gyud ni. Kay basig makakuha si papaglip-lipan tes na ang kuan diri ang tukog diri sa kuan sa baba kay tes mo lusot diri na. Bantay gyud kay ang pambot masudlan og tubig dagan ang pambot masudlan og gamay tubig mo daghan jud na antud na maanod na. Basig ang pambot ba gabok-gabok na labayan niyo. Basig matuslok sa sungo sa liplipan na gamay lang kaayo ang tubig mo daghan jud na. Amo daghan uy. Manang antuson na lang namo ni basin di ay makatigom-tigom ni. Ha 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 ha. Nah, dahil awi lagi. Ni boto drabaya. Buboto drabaya niyo. Kini kay gabok-gabok na. Impas gyud ta ani guys. Impas gyud ta ning baratuhan ni. Unsa kay kapalaran ali ha? Si miipit jud ko ani guys. Nauna lang naku kay para limpyo pud sila ba. Kay makaingon ang tao na, uy, limpyo man lagi. O limpyo, uy. Limpyo gyud ni. Kanila ang gamiton na. Kanila ang gamiton. Brasan jud ni kay para hinlo siya ba? Hinlo, uy. Balag gabok-gabok basta hinlo. Wala yun yung baruto ba si may maluya jutaan eh. Gabok-gabok na. Kumapakan sa balon. Impas. Impas. Uy. Yun. Impas yun yung wandiri. Ilalong kumabungkag na diri. Ang impas. Uy, pero tira ba yung baluda kay, di ba? Ang balod, manana da, manana. Tes kamo na diri. Tes ang inana da. Tes ang balod da, di ba? Inana mo balod da. Mo inana, tes nami naginana. Tes ang baruto pud nimo inana. Mo inana, kumabali. O, impas kayo mga tao. Oh my God! Don't lasi! Oh my God! What? Kani ba? Sayang kayo ni. Kumatusok ni sa sungo sa liplipan. Impas gyud ni. Dapat magkuan jud ka magpalit jud ka kaugalingong kuan ka ng baruto. Oh, kung wa kay ikapalit hurot tapak-tapak
Oh my god! Tahu nggak sih? Oh my god! Delikado gyud ang managat, guys. Tanawi karon guys, oh. Naluoy ko sa akong amahan, guys. Naluoy ko. Dili ni for fun only, guys. Tinuod yun ni, guys. Pandas mo nang naluoy ko niya kay iyang pambot. Daga na kay tapak-tapak. Na, daga na kay anong epoxy ba? Tas ang mga pintal kinangalangkat na. Paris ani oh. Paris ani. Gipintalan ni Papa. Unya guys. Kamu gani guys, ang baruto ninyo. Puro tapak-tapak, tas nakakuha mong lip-lipan guys. Birahi guys, tas yang sungo gani, padulong na gani dire guys. Ang kwan guys, tas kubuhi pa guys. Bunalan ninyo ani guys. Oh no! Malipong manday na sila guys, tas ayaw biray diretso guys, tas kung ang sungo, dapat na dire guys, mag-inana na sa kwan guys, mag-inani na guys. Mag-inani na ganing sungo guys. Mag-inani na ganing sungo guys. Kwan na guys, ayaw ninyo biray diretso guys. Ana isang sungo, di ba mag-inana da. Nanoon din ninyo ang sungo. Ayapan ninyo birahon para healthy kayo lang imong pambot ba dili way kuan way buslot way pintel murag bag-o ba way tapak-tapak. Yun. Guys, naala bitong kuan guys ay sa guys. Di ba si Papa sa una bitaw guys. Gamay pa ko nakakuha si Papa glip-lipan guys. Tinuod na guys. Nakakuha si Papa glip-lipan das wala kay guys, pait lagi kaayo. Guys, kay ang wan ba ang pambot ba kay nasusok sa sungo sa liplipan. Tas ang iyang liplipan kay dako ra baya kaayo. Murag medyo kilo. What? Dako kayo. Tas ilang gitad dire guys. Kakwarta si Papa, pero pait lagi kayo guys. Epoksihan pa guys. Epoksihan pa, may gani wala nasudlan og mga tubig ang pambot ni Papa. Kung masudlan na bitaw, dinha na ko magilak-kilak. Ang magilak-kilak, uy. Magilak-kilak yung ko anak guys. Ako guys, maningkamot yung kong eskwela guys. Hantod na magdako. Gamot ako, hantod na magdako ko guys. Maningkamot yung ko para sa kong mga pamilya. Maningkamot yung ko guys. Maningkamot. Uy. Maningkamot yung ko. Para ako una guys. Tura lang sa kong mga pamilya. Tura lang sa kong mga pamilya. Pero ang uban, una guys. Uy. Ako lahi ko nila. Kaya maguna-una ko ginikanan guys. Maningkamot yung ko eskwela guys. Hantod na mag-grade 10 ko. Mag-high school ko guys. Tapos manabraw ko guys para masweldoan ako guys. Kana guys, tamat na yun na sa akong mga pamilya. Makakaon na sila gulay, makakaon na sila lamit na sudan. Makakaon na sila guys, ang makakaon. Uy, kanaranas akong kasing-kasing, di yun na mawala. Thank you for watching.